O karon sa tubalita gikan sa tong lokalidad. Nasikop sa anti-cybercrime group sa PNP ang upat ka Koreana nationals dinhi sa dakbayn sa Sugbo tungod sa kalambigitan ni ini sa illegal online gambling niadtong Miyerkules, Marso 11. Sumala pa sa mayag ni ACG Director Police Brigadier General Wilson Asuta nga nagpanikad ang ilang operasyon based sa search warrant kagiluwat sa Cebu Regional Trial Court Branch 7. Dugang pa nga ilang intelligence-driven operation kay gisundan kaniadto pang Marso 2 sa gabi sa usa ka condominium complex sa Dakbayana. Gawas pa nga naglunsad pod sila og cyber patrolling aron masutang illegal nga kalihukan sa mga langyawa. Giila mga dinakpan nga sila si Yuna, 29 anyos, Kong 35 anyos, Luna 38 anyos ug si Song 38 anyos. Matod pa nga maong grupo kay dulan 5 ka tuig nang nag-operate diri sa nasod. Din aduna sila mga lokal og langyaw nga mamustahay. Pinaagi silang gitukod nga website nga naka-advertise sa pipila ka mga social media platforms. Asoy pa ni ining ang ilang modus operandi kay ang pagpadaog una sa mga musta ay aron maingganyo mobalik hangtod sa maadik na sa sugala. Nakikoordinar na ang kapulisan sa Bureau of Immigration aron i-validate ang mga papilis sa mga Koreano diri sa Pilipinas. Mangkatubang kini sila sa kalapasan sa RA 9287 kon illegal gambling law o Section 6 RA 10175 kon Cybercrime Prevention Act of 2012.